Kaniadto, dili lang ang mga mango trees ang makita dinhi sa Mango Avenue or General Maxilom Avenue. Kay aside from the trees, makita po dinhi ang mga eleganteng balay, modern bungalows with wide green lawns. Mga balay nga nagpakita sa gracious living sa mga tao kaniadto. When I passed by this area, something caught my attention because sa kanang area, hawan siya, pero naay nabili nga hagdanan. And kani siya nga hagdanan, dili lang siya ordinary. With the technology that we have, you can now finally see how this house looked like before. Welcome to Historyahee, history nga naay gamay chika. Ug naa karon diri sa St. Teresa's College of Cebu, kung diin atbang niini makitaan ang usa ka two-tower condominium complex nga nahuman ni atong tuig 2015. Nya na-consider ni siya as the tallest building in Cebu and also outside Manila. Of course, awan na lang good, 185 meters tall lang naman ang first tower. So imagine lang mga 60 basketball rings nga gipatong-patong. So ngun ana siya kataas. Ug ang second tower niini nag-measure lang nga 168 meters tall. O di ba? Ngun ana siya kaing grande. And speaking of ing grande, sa same spot of the same area, makita po ang usa ka ing grande, dili building but balay. Actually, katong bata pa ko, whenever we pass by this area, makita na ko ang usa ka hawanan, and then sa katong hawanan na ay stairs. Pero dili siya ordinary nga stairs lang ha. Pag something makaingon ka na, there's something special. Kay dili lang siya basta-basta. Murag nay dako nga building or something. And then one time I bought a book, and in this book there are old photographs. And then one of the photographs there kay very familiar. Ang stairs together with the balay. Oh, with the technology that we have, we can now finally see how this house looked like before. Now, this house was actually owned by Don Simon Paterno and Doña Dolores Veloso. They got married itong July 22, 1921. Now, kanino si Don Simon Paterno was a lawyer, and he served as a manager of Madrigal Oil Mills. So, kani siyang Madrigal Oil Mills, usan siya kaplanta nga magproseso og coconut oil. So actually, Don Simon's sister, Doña Susana Paterno, married a business tycoon, a prominent businessman, Don Vicente Madrigal. So I think that explains why he is the manager of the oil mill. Now, kanino si Doña Dolores Veloso, okay, was the daughter of Don Mariano Veloso and Doña Consuelo Caratala, who was the daughter of Don Enrique Caratala, a Barcelona-born engineer. O, diba? Ang pangan pa lang mga social na. Don and Doña na. So, naari ta diri sa one of the cafes. Diri sa condominium complex. Of course, European-inspired food. Kay, ang balay daw ko no before, European-inspired style. Diba? Social. And we're gonna have braised pork belly. Kasi ano po siya ang mga pagkaon before, deserve sa balay. So, anyway, going back, kani daw si Doña Dolores Veloso was Cebu's carnival queen. Kana siyang carnival queen, equivalent na siya sa mga beauty queen karon. And she usually hosts mga parties o mga events, and of course attended by the mga rich and famous, mga Cebuano elite during that time. So mao to,
Unya, abot man ang World War II. So Cebu suffered a lot, and most probably the house also suffered during that time and maybe destroyed. And unfortunately, it was just left ruined and wala na jud siya rebuild. No? Sad to say. And that's why ang kani siya nga balay makita na lang siya sa mga libro, mga old photographs o istorya-istorya na lang sa mga tao. Sad hunang-hunaon nga ang usa ka balay nga ing ani ka espesyal wala na karon. Nabili na lang siya sa mga libro, photographs ug mga istorya. Ang mga balay ug buildings are not just structures. They are silent witnesses. They tell us how people lived, unsa ilang values ug unsa ka colorful ang kinabuhi sa una. As we continue to grow and progress, naisunta nga naa gihapon tay ma-preserve nga mga lugar nga nagdala sa atong memories ug identity. Kay kung mawala ang mga lugar, mawala pud ang parte sa atong istorya. Yo! Maybe you know some old houses within Cebu City or of the area that you know. Maybe you can comment down below para ato ng Historyahan. And don't forget to like and subscribe and see you sa next Historyahee. Next on Historyahee, makita kini nga building luyo sa City Hall. Ug kung tan-awon lang nimo ang iyang architecture, makaingon jud kag dugay na ni nga building. Unsa kani siya sa una? Kinsa kaha ang mga tawo nga niagi dinhi? Ug kung makasuti lang ang mga walls niini, unsa kaha ang ilang maistorya?